Sige, sige, pangutanan natin karon makatuon mo. Talagoy pangutana ba? Yan, taman. Di, Basta, di ba si Kristo na tao sa Bethlehem? si Kristo na tao sa Bethlehem, sa Jerusalem, ang kapital, diya sa Israel, wala na diya. Lagi, di ba si Kristo sa Bethlehem ang to gianak? Tagai ko no kog rason nga nung Katoliko may naas Bethlehem ang gipagkatawhang Kristo, di man dating daan. Mga yung kagrason, O sa mga ginagatinuod. siyempre, wala mo lang sa Biblia inyo, ha. Dili, wala mong kumangutan nagnabas Biblia mo Ang simpleng rason ba? Nganong Katoliko mong simbahan gituko dito di man dating daan. Ingon na sa Kristo nga, ihatag niya sa bansa nga namunga. Kaya matuyo ba sa inyo, Cornetres? Wala man po mangutana, wala man po mangutana nimo og wala man po mangutana nimo og kanang daang namunga bagdagan ihatag. Simpleng pangutana ba nganong Katoliko man naa dito di man dating daan. Okay, waman mo na subay sa Biblia. Wala ko mangutana nagdasubay ba may Biblia o wala. Simple lang nganong Katoliko may naa dito og dili man dating daan. Ambot ninyo nga ano mang naa mo dito. Kasi mao na basihan mo, naman sa judaism mo dito. O kung basihan mo nga ang natuko na dito, didaghan mo dito, da kayo judaism. Ay ko ino makaka, diya mo Israel lagi kan. Okay. Sunod pangutana. Dingog ka ang kapital ng Jerusalem tinuod to? Naalagi na diya kanang Israel, Jerusalem, Israel na diya. Di ba ang iglesia nga gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 mautong ni ang Jerusalem? Dito nagsugod. Nganong Katoliko may naa sa Jerusalem ug di man dating daan? Kasi anong mingon mag tubagalan ko. What? Saan to ba? Kay sayop man mo. Wala ko mangutana og sayop mamig dili. Simple lang pangutana ba? Nganong Katoliko may naa dito di man dating daan? Kay sayop man mo. Ay wala lagi ko mangutanag sayop mamig dili. Tubagalan yun. Nganong Katoliko ay sagsapaw kay wala ra bay lugar sa langit ning mananapaw. Dire. Ay sagsapaw kay nangutana pa ko magbaton kog mayo pamatasan. Ako basta ang tubag ha. What lagi? Daran tubag. Daran tubag ha. What? Daran tubag ha. Ha. Mao na ningon si Jesus nga. Sa Mateo 23 sa Mateo 21, 23 ningon siya. Nga, busa sultihan ko kamo, langging harian sa Diyos pagkakuhaon gikan kaninyo o gihatag ganto sa nasod nga ng mga. Bisa nasa nga nasod, basta na ighaglo. Dili, wala man ko mango. Dili man ni, paminaw siya. Ayaw sa sapaw, kay mo rin kalisod ka na. Wala man po ko mangutana ni mo og asa ba ni, nasod ba, gibalhin ba, o na mga badagan. Simple pangutana, balikon ko. Ganong Katoliko may naa dito og dili man dating daan? Dili man basihan ang pagkatukod dito. Ay, wala ko mangutana basihan bang pagkatukod. Simple lang pangutana ba? Ganong Katoliko may naa dito og di man dating daan? Kay sayop lagi mo. Wala lagi ko magutanag sayop be og dili. Wala ko magutanag di mo og sayop babig dili. Ang simple ba, ganong Katoliko may di dito og di man dating daan? Kay sayop lagi mo. Ay, wala lagi ko magutanag sayop babe. Hindi na. Ingon siya. Busa sultihan ko mo ang gingharian sa Dios pagkakuhaon. Wala lagi ko magutanag di mo og kuhaon ba? Simple magutanag ba? Hindi na. Simple pagutanag ba? Ganong Katoliko may naa dito? Kay sayop lagi mo. Wala mo magutanag sayop babe. Tumagalang. Unsa na gusto nimo itubag? Sige, itubag. Ikay itubag na ko. Hindi mo daw itong tubag. Sige. Ganong Katoliko may naa dito? Paminaw siya, ayaw siya sapaw kay katubag ang pagutanag ko. Ganong Katoliko may naa sa Jerusalem ug di man dating daan? Tumaga. Nganong Katoliko kay wa man mo masubay sa Biblia. Wala lagi ko magutada di mo og nasubay mabig wala.
Ano nga naman ba? mga Nasundan na dyan. na. O sa may dakong rason, ganong katoliko may gituko dito, di man natigdaan. Dara. Napatubag na ko. Tubag ko. Tubag. Lang, isayop lagi na. Di mo na may basihan. Ha? Dara, tubag. Juan, ha? Basa, Juan, dara, tubag. Juan, katagal Tagalog, bagunga, saya, amling dako. Dara, Juan, so may timailhan ha. Ha? Amin na, way panapaw, kay ingon na ba nga way gingiran sa langit ang manapaw. Tubagyan ko ha. Juan, the city. Ingon siso sa sulpian niya. Awa, ingon siya. Awa, ingon siya. Sige. Kung tuyo o ni bisan kinsa ang pagbuhat sa bubuton sa Dios nan, iyang nahibaluan kung ang gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti Wala ko magutada adag gitudlo gikan ba sa Dios. Ayaw lagi pangutana. Simple pagutada ba? Isapaw ka. Buhat lagi. Pajuat. Una ka beriyak pa. Kasi nga naman, disitin siya so unya ang riyak ay panapaw kay wala baging ngarian sa langit mato nimo. Kung tuyo o ni bisan kinsa na nagbuhat sa kabubuton sa Dios nan, iyang nahibaluan nga kung ang gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba sa iyang kaugalingon pagbuot. Pagbuot sunod 18. Bisan kinsa nagasulti sa kaugalingon niya pagbulutan, nagapangita siyang kaugalingong katungdanan. Apan kinsa nga nagpangita siyang katungdanan, nagpadala kaniya siya matinauron ug wala diha sa iyang pagkamulungon. Ingon si Kristo ang basihan sa pagtudlo, dili sa pagtuko dito. This is not all about the church and the doctrines. Tubaga ko klaro ba, nganong katoliko may naa dito ug di man dating daan. Elde na ka. Ayaw lagi alikoy. Nganong katoliko may naa dito ug di man dating daan. Tubaga. Kaya wala di mo masubay tagna. Hindi, wala mo kung mangutana na nimo og nasubay ba migwa. Ang akong pangutana ba nganong katoliko ug dili dating daan. Mao bitong nagtukod sila nga dito kay ngano man wa man sila masubay tagna kay masubay pa ka tagna bisan ako laso pwede ka magtukod. Mao ba? Oo, dawat na ka. Ha? Dili Dawat ka. Tagay ko grasyon nganong katoliko gitukod og dili dating daan. Balik na sa ni mauba niya ni balik na sa job. Tagay ko grasyon. Wilde na. Ayaw ko ging nagbilde kay wa pa magkatubag. Naglukot-lukot-lo ang bersikulong layo. Ingon si Kristo, maila sa tudlo, dili maila sa kung giin ka natukod. Wala man ko mangutanag maila siyang gitukod ug maila pas gitudlo. Simple ba? Simple ka mangutana ba nganong katoliko? Karon, pangutan ta ka lagi. Karon ako mangutana nimo, ako sada. Asa mabasa sa Biblia kung naa dito na ayaw kong pangutana kay ako nangutana. This is not dili ni panahon ni pagpangutana. Dili ni mo matugan og tinuod nga kami may tinuod ug kamo kiki. Dili na kay karon kamo tinuod. May tagay ko grasyon ngano man yung katoliko. Unsan sa mga yun? Nganong katoliko gitukod dito og dili dating daan. Asa man mabasa nimo katoliko gitukod? Ay dili ba na si Jerusalem nagdakong katedral diyan katoliko. Og nganong dili nganong dili dating daan. Di. Okay. Naman Judaism nito, sakto po sila, natungkod sa Jerusalem. Ay, wala man ko mangutana og sakto batong Judaism. Kung kongregasyon ba, nganong katoliko gitungkod dito, o dili dating daan. Dato pa din, daghan ni tinuod, ginawa na tungkod dito. Tama na ito sa katawa, ayaw sa gulig katawa, kay maulog di bugal-bugal imo ha. Lagi, kikatawaan mo gud. Pagbato, nagbayong kabatasan. Motubag ko nga magpili ka unsa kong itubag unsa mo ka ayaw pagbuot sa kong ayaw ko buti sa kong pangutana kay mo to baglayo sa pangutana ikaw ray kadibate nako nga magbuot ka asa ko motubag hagno amigo masiguro mo sa Adventista kaya kung di batihon mo magayo pagbuot sa tubag di karon niingon ka kung katoliko na tukod dito na himong sakto so may Judaismo dito kaya sa Batista dito kaya sa Siniuba dito dito mo sakto. Okay. Nakoy pangutana ba? Sige. Ingon magugan ako nga kining dating daan mao jud ning tinuod ni gitukod ni Kristo tinuod to. Kanang dating daan. Paminaw ko ba ka? Kanang dating daan programa na sa TV. Nasa paminaw ha. Ang reliyon sa Iglesia sa Diyos. Iglesia sa Diyos. Natubag ha, natubag.
Hello. Balik, punta na. Okay. Di ba, ingon nimo nga kanang dating daan programa sa radio at TV. Oh, O TV. diya kada ding iglesia sa Dios, mo din na gitukod kuno ni Kristo. Oo, mao na. Unya, nasubay ba mo doktrina ni Kristo? Oo, nasubay. Okay, nasubay. Sige. Di ba niingon si Kristo nga diha sa Biblia nga ako ang pan nga may kanaog gikan sa langit. On server, atong pasahon. Ang ulat sa kay nabisi ko gamay. Ah. Latsa. Ako kuhaon sa tong Biblia, brother. Okay, tanawa na. Ako na may pangita sa verse. Gaan ka sa bura, Juan 6:51, okay. Iya, basaha, brother. Sige. Sige, edit ko na sa modanan mo. Dengon manggod diha, brother, nga Yeah. ang mukalawat nako magkabaton og kinabuhing way katapusan tinuod na. Nabasa na dia. Okay. Naba mo'y kalawat wa. Naa. Okay. Na mo'y kalawat. Naa. Ang pangutana kanang imong gikalawat nga matod nimog naa tinuod ng lawas ni Kristo o simbolo na. Tinuod. Ako, tinuod. Okay. Baka prohiba baka na kog tinuod na naba kay site nga milagro nga mahatag nimo ana nga kana nagmatuod nga lawas yun na ni Kristo. Nga. Nga magpiki iya. Di kanos nahitabo og asa nahitabo nga milagro. Nga. Kanang imong gikalawat nga matod nimo nagmilagro. Ang pagprohiba nga tinuod yun ang lawas ni Kristo, naaba kay masadmit nako nga milagro ana nga kana nagmatuod sama bas nahitabo bas Lanciano Italy nga ang Blessed Sacrament na himong lawas ug dugo ni Kristo. Ikaw napupug kay imong masadmit nako. Likuya ni abot mo kag milagro. Dili kay ingon man ka nga tinuod yun ang lawas nga gikalawat ni Kristo. Tinod. Kaya makahatag ba ka na kog site milagro ana nga nahitabo? Paano mabot mo kag milagro? Dapat imong pangutan na nakakaon ba ka? Wala mo pangutan, abot mo kag milagro. Dili, sayo naman yung pag-ingon nga tinuod. Pero ang pangutan nagnabay milagrong nahitabo ana naawa. Paano abot mo kag milagro? Ito baga ko naawa. Irrelevant bang ka mangutan na? Dili ba tubaga ko naay milagro kang mahatag na ko ana wa. Paano wa ko kasabag anong mangangayo kag milagro? Okay, aron atong maprohiba ba nga tinuod ba gyud ang lawas ni Kristo imong gikaon? Tinuod lagi. O lagi, naba kay mahatag nako nga bisag isa na lang milagro nga kanang imong gikaon lawas na. Lawas lagi. Lagi naba kay milagro mahatag nako wa. Di man ko magmilagro. Dili ba wala man ko mangutana nimo nga milagro ba ka? Ang pangutana ba sayon kanang imong gikaon matod nimo lawas ay sapaw-sapaw kay nagkuan pa ko. Sige. Kanang gikaon nimo tinuod din ang lawas. Ang pangutana ba naabay milagro nga imong mahatag nako nga kana nagmilagro na siya nga lawas gyud na ni Kristo. Parehabas nahitabo atong Lanciano Italy ba? Irrelevant man kay abot man kag milagro. Naawa. Ningon di si Kristo kan ayo Naawa. Nakakaon Naawa. Lagi Naakay mahatag milagro. Ano? Bes akong Naakay mahatag milagro wa. Dili mo ko milagro. Dili mo wala ko mangutanag nagmilagro ba ka? Naabag kay mahatag nga milagro ana nga kana nagmilagro wa. Bilde na. Ayaw balihang kalibutan kay gisod balik tayo nimo. Anong muhatag mo Naakay mahatag wa. Dili mo ko Ko direktahan na lang kong tubag. Naakay mahatag wa. Di mo ko milagro. Wala ko mangutanag nga milagro ba ka? Kanang imong gikaon ba? Naaba na milagrong nahitabo nga kana lawas ni Kristo. Dili lawas ni Kristo. Naa kay mahatag wa. Basahon ako. Naa ba kay mahatag nga milagro wa? Dili lagi ko magmilagro. Di wala ko mangutana nga milagro ba ka? Ang pangutana ba kanang imong gikaon lawas man din ang tinuod. Naa ba kay masubmit nako nga kana diya ga milagro na siya. Naa kay masubmit nako wa. Basahon ako nimo. Naa ba kay masubmit wa? Basahon. Kanos nahitabo, nahitabo. Kanos nahitabo? Bisan gini sa Pilipinas, hitabo diri. Okay, tagay ko. Sige, gara ha. Gara. Kakabugo mo mo Ay, komersyonal kay klarong kapilihan nimo ani. Paminaw ha. Niingon si Kristo, naay duha ka klaseng lawas.
Ang inyo literal mo Wala ko mangutanag na bay duha ka klaseng lawas. Tubagan na lang ko kano sa milagro na. Kung mabasa na ko nimo nga nay duha ka klaseng lawas. Ayaw, wala man ta maghisgot og duha ba ka klaseng lawas. Kanang imong gikaon, tinuod man kaha ng lawas, makasubmit ba ka na kog nahitabo nga milagro ana. Dili milagro, natural mo na nga bagi. Ay, wala ko mangutanag natural ba? Pareho ba atong nahitabo sa Lanciano, Italy ba nga nagmilagro jud, nahimong lawas og dugo. Ikaw na ba kay masubmit ana? Piki man to. Ano mo ba kasi ko di mangutanag piki ba to? Piki mo to para nako. Ayo to Para ni mo piki. Pero imo ha magtinyo, bitagay ko na. Basa? Okay, ako masahon nimo. Sige, basa. Oo ka? Inyo man ang literal, mga bugua mo. Inyo man ang personal kay klaro ng kapilihan nimo nagma-personal ka. Relax lang ay high blood. Dili na literal, uy. Mawto ninyo. Wala man ko mangutanag literal ba na. Milagro akong gipangita ba. Kano sa nahitabo, asa nahitabo. Bisan nagikinsa, ninyo siya bisag kinsa mo kaon. Bisan sa Israel, Filipino, mangutanag nimo bisag kinsa mo kaon. Milagro akong gipangita, ga milagro ba? May lagi ko mo milagro. Awa man ko mangutanag nimo ga milagro ka. Basa kalibuga gini mo. Basa. Kaya pilde na niya. Pilde na. Pilde na ka. Wala ka. Ayaw ko ana kay klaro ng kapildihan nimo ana. Mura ka kalisod ka. Nangita kong milagro ba kay masubmit. Biyaan na lang nato na kay mura ka kalisod man ka. Makay mahatag. Sunod pangutana. Ayaw lang kay pangutana ha kay matod nimo kamao man ka. Sige. Si Soriano, gisugo na sa Diyos wa. Sige, ana wait. Sige, sogo. Gisugo wa. Gisugo. Dili mahinas kasulatan siyang gisugo sa Diyos. Asa? Asa mabasa sa Biblia ang gisugo sa Diyos. Diyon sa pagsugo. Gitiksan, gitawagan, gipadanggo, gipadalag sulat, diyon sa man. Pinagi sa Biblia. Mga kay ka mangitag kasulatan na, ikaw ganyan, di ka mo dawat. Sige, pinagi sa kasulatan. Sige. Tabag na. Pinagi sa kasulatan. Diyon sa man bersikulo, kapitulos Biblia, si Soriano, gisugo sa Ginoo. Uda man ka, engka ganyan, pinagi sa Biblia, ang basihanan. Kay matod nimo, panudlo na sa Biblia. Sige. Tara. Ikaduhang Timoteo, ikaduhang Tesalonica, 2:14. Basa. Mo ni nindot dawat kag basa ba? Basa, dili chismis ba? Sige, basa na katong sundan. Sige. Tama, ingon sa Biblia ha. Sa 2 Tesalonica 2:14. Ningon hinay lang. Ningon siya nga. Alang ni ini gitawag kamo pinaagi sa among ebanghelyo aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. O gitawag sa pinaagi sa ebanghelyo. Mara ito ba? Pinaagi sa ebanghelyo. Ngayon manggod nga alang gitawag kamo kaning kamo si Soriano ni dili. Sa kuani sa mga kapatid sa Tesalonica. Kapatid walay labot si Soriano ani. Nalabot na gyapon siya. Okay, manataon na ba Soriano aning panahon na wa? Di, wala pa. Okay, anong mingon man ka nga si Soriano nang naa? Siyempre, ang tao, basta tao ka, pwede mo ka matawag. Kaning giingan din ni San Pablo, gisulatan niya, taga Tesalonia ni o taga Pilipinas? Paminaw sa lagi. Paminaw sa kutubag. Paghiaron, na nakasulat diya. Giingon ni Pablo sa taga Dili pa paminaw ha. Gigamit mo ang 2 Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 14. Nga gipakita na nako dili palihog ko gigamit nimo ning 2 Tesalonica 2:14. Ang gisulatan ni San Pablo ani taga Tesalonica o taga Pilipinas? Kader na taana basta mo dawat ba wala ko mangutanag kader mata. Ang gisulatan ni San Pablo ani taga Pilipinas o Tesalonian? Taga Tesalonica lagi pero kader na taana. So taga Tesalonica jo kini sulata para ra ginis taga Tesalonica. Apel ta basta mo dawat kasi ebanghelyo. Mo dawat apel mo ko mangutanag apel ba dawat. Sakto na imong kanya giingon dinhi nga gitawag kamo apel si Soriano wa apel. Okay, ahang bahina aning nangalan ni Soriano na apel siya.
pag istorya ni San Pablo aning gitawag kamo, kinsay gistoryahan niya ani? Katawhan sa Tesalonian o katawhan sa Pilipinas? Oo, tara. Ang pagtawag ni Pablo nagsulti siya by verbal, nagsulti mo siya pinagi sa sulat mo, nakabir siya. Lagi, ang gitawag ni San Pablo aning kamo, Pilipinas o Tesalonian ra? Oo. Thessalonica na siya. Wala labot ang Pilipinas. Nagsulat man sa siya. So aning tungod wala labot si Soriano ani? Nagisultian. Buwag binimoy, buwag binimoy. Nataon na ba Soriano ani? Wapa. Wala pa. Nga nang mayngon man kaglabot, nga pa man matao, hamay tinuod ani. Tuod man sa Ebanghelyo. Nga nagsulat man siya. Naman siya gisulat. Kani siya, verbal niya nga. Gitawag ka mo pinagi sa Ebanghelyo niya. Nagsulat man siya. Gitawag ka mo pinagi sa sulat. Yan, nakabasa ka sa sulat. Apil lagi pong gato. Ako ka, dos 15. Nanapong ko lang yung pangutana. Kaya mo raga kalisod ka. Di, ilang dos 15. Kalisod. Tulan na dila na ito ni Kanon Loy man. Dana po da. Busa, di wata. Busa kami mga igsoon. Wata lagi. Dos, ano na, kay layo na ka na stubag mo. Busa mga igsoon. Magbarog ka mo, laligod, tumawid ka mo sa palagaan, gitudlo ka mo, pinagi sa pulong, gisulti usul. Di ako layo na kaya na, di na na maway isyo. Di mo dawat, di mo dawat. Sunod po tana. Hello. Sige. Kanay niya sa 2 Pedro Kapitulo 2, versikulo 1. Ingon nga kaniadto may mini nga mga propeta. Mutong nga usab kaninyong mini nga magtutudlo. Tinuod ni? Isulat ganun pa. Okay. Si Soriano, nitong hawa. Nitong nga siya, pero dili siya mini. Dili siya mini, pero ulo ka nga nitong ha. Okay, salamat. Conforme na ko sa mong tubag ganitong ha. Pero imo lang ipagkapinan og dili mini. Natayod ba ka nga kining mini, mauni ang nagtudlog binakak. Parehan ninyo, tudlog ba ka? Katong giwali ni Soriano nga ang Dios walay tuhod, tinuod to? Tinuod. Unsa bersikulo sa Biblia nga nagingon ang Dios walay tuhod? Ingon man sa Biblia nga ang pagluhod, pagsimba. Nga, ang Diyos imo din paludhon. Wala akong pangutana nimo, ang Diyos ba paludhon? Ang pangutana ba, naabay bersikulo sa Biblia nga nagingon ang Diyos walay tuhod? Naawa. Sa mukha, ginin pa. Ayaw kasuko, high blood naman ka. Nagisamukay na ka? Ingon sa Hinisis, Ayaw lang, gisamukay na ka? Istorya lang, gisamukay na ka kay ako na niya palungod. Panginaw sa tubag, haglok na ka. Gisamukay na ba ka na to? Kay palungod na ko ni. Sige, wala. Haglok na ka, kay mo palungod. Klaro lang istorya kay... Haglok na ka, kay mo palungod. Bersikulo sa Biblia nga, ang Diyos way tuhod. Ingon ba kanang litra po litra kay kugira ba mo moingog litra po litra lagi saba ay pangitag litra po litra kay kanang litra po litra wala ni alam sa Biblia unsa haglok ka kay mo na pagnon ikaw gaingon sa mukan ka palungon na ko ni kay gisamukan mo ka haglok na ka kay di pa ni dayon nun kay haglok na ka kay sige basa sige. Matod ba sa Hinesis 1:26? Nakita gihimo sa dagway sa Dios. Kung nituo kag na kay tuo, di na kay tuo ng Dios. Paminaw siya. Ingon si Soriano, ang Dios walay tuhod. Nangutana ko nimo, kung unsa may bersikulo sa Biblia nga nagingon ang Dios walay tuhod. Yan na lagi. Yan sa Biblia nga. Hinesis 1:26. Gilalang ta sama sa dagway sa Dios. Ko mangutana og gilalang batag sama sa dagway sa Dios. Simple lang ba? Unsa ba nakasulat ang Dios lay tuhod o walay tuhod? Ang mananapaw adto sa impierno mato ninyo. Mao imong tubag. Di lang kam dawa magi kung gisamukan na ka. Aglo ka katawa sa gulig katawa kaya gayaga na. Sige. Ako mangutana ang tubag dara. Kung ituhod kang na kay tuhod, nga larawan ka sa Diyos, di na siya tuhod. So, naay tuhod ang Diyos. Okay. Sige tuhod. Okay, ang pagingon ni Soriano walay tuhod. Sakto to dili. Ang gaman, sakto gyud bundo. Ingon nimo naday tuhod niya, ingon na pugag walay tuhod. Asa may tinuod ani, naay tuhod o walay tuhod. Ingon man ka sa mabasa. Di ba? Asa may tinuod? Kaya walay tuhod o naay tuhod? Ingon man ka sa mabasa. Pang mabasa.
Pero kung gilalang ka sa sama sa Diyos, tama sila Ayaw gawin sa sa Diyos. gulig katawa kay mahulog nagbugal-bugal. Badayon. Okay. Ingon ka nya ako na lang mangutana permi nimo kay murag ikaw may nakamaos Biblia. Pero sige na lang og basig sungutan ka. Kay palungon ako ning tawag og basig sa muka na ka. Storya lang ha. Awang. Okay, Ingon ang Biblia sa tagaan magagapartida. Bantay ako yung magkatawag di mo ha. Yeah. Nya read the history book and say tinuod ni. Unsa man ako, butsotso? Oh. Dili. Bakat ning Biblia ha. Bakit? Ikaw na sakto ang Biblia man nasayop. Sayot ang yung version. Dili man ni among bersyon. Bersyon ng protestante. Ingon ka bakat ang Biblia ikaw may sakto. Okay. Asa may akong tuuhan kining Biblia o ikaw? Ako. Okay, kinsa man ka Ginoo ka dili? Porque ba Ginoo rin musultig. Dili ba paminaw ba? Ingon ka bakat ning Biblia ikaw may nasakto. Hain na akong tuuhan ikaw kining nakasulat sa Biblia. Kana may sakto ang verse ba sayop? Dili ba? Ingon ka bakat ning Biblia nga nag-ingon read the history book and say. Unya matod nimo ikaw ang angay tuuhan. Sakto to? Sayop lagi na kay ngano man. Sayop gihapon nga ikaw tuuhan. Ako atoy no, isa magamutan na ay kasuko, high blood naman ka. Mag-inam mo nakalisod, bisan usaon ako timbang-timbang, dito ko niyo mo makabig. Dili gani dito ko niyo mo makabig. Ha? Sa basa ta diway, abot sa gagabig, ita gagabigo na. Utlok bugo way dating dapat. Kani gingon nimo nga iglesia sa Dios. Tinuod nga relihiyon. Gawas aning ngalana. Wala na ba ilang ngalan? Wala na. Wala na. Okay. Kung naay magdala aning mga ngalana nga dili iglesia sa Dios, o yun ka kinipiki. Kung naay magdala nga dili iglesia sa Dios, naay na ba? Ingon ka nga, gawas anang iglesia sa Dios, wala na dahil laing ngalan. Unya, og naay magdala ana nga dili mao nga ngalan, o yun ka nga kana piki nga relihiyon. Basta dili iglesia sa Dios, piki. Dili iglesia. So kana rin yun nga iglesia sa Dios, maura yun na ngalan. Sa Biblia. Sa Biblia. Oo. Pero og naapay magdala ana nga laing ngalan, mao yun pug ka nga kana piki na. Basta wala lang mosunod. Wala lang kay ngalan naman natong gisgotan dili man doctrines. Laan mo babasa mo nga nagdala sa ngalan pero wala mosunod. So klaro ang pangpuntahan na nimo gud matod nimo ang nagdala sa ngalan iglesia sa Dios ra unya og naay dili ngalan iglesia sa Dios matod nimo piki. Okay. Kaning mabasa sa Roma 16:16 Iglesia ni Cristo. Unya kaning niya sa unang Timoteo kaning niyang dasa ta sa Roma 16:16. Mga lagi na, mga iglesia, meaning ang kuha na, mga local churches nga do. Pero mo na kuha sa context na. O kana, dating na dili. Programa lagi na sa church. Unsa man na? Iglesia sa Dios na o iglesia ni Cristo? Iglesia sa Dios nga diya kay mga manala. Mao kay unsa man di mabasa na to diya? Iglesia ni Cristo, iglesia sa Dios. Mga lagi kasabot mga mangutanag mga. Unsa ba itong mabasa diya? Iglesia ni Cristo o iglesia sa Dios? Ayaw lagi po mga churches gani sa English gani Churches of Christ. So Churches of Christ, not Churches of God. Dili kay plural naman. Ingon nimo nga ang nagdalag lahi nga ngalan, piki po na kay di man na iglesia sa Dios. Religion sa Dios Religion sa mga. Ayaw bugag-buwaga. Ako masaho na. Mamatay mo siya nga. Magbatian kayo sa banal na halik. Binabati kayo sa lahat ng mga iglesia ni Cristo. Nakaunin mo sa context. Ang kana iglesia ni Cristo mo na iglesia sa Diyos. Ang mabasa nimo, iglesia ni Cristo, dili iglesia sa Diyos. Tinood to? Mga lagi. Ang may mga ba? Plural ba na? Ang nabasa ba nimo, Church of Christ, Churches of Christ, o Churches of God? Churches of Christ. Dili Churches of God.
Dili. Kay Okay. ang Church of God, official name man nila. Official name na kana di na official name. Dili kay mga man. Okay, Plural matud na, nimo plural. man gud ganina nga og nay magdalag laing ngalan. Bakak pod na. Dili mo na siya laig ngalan. Ay, di man ka na official name. Ngalan. Ngano wa man nagidala ni San Pablo ng official name. Okay, balik ta. Sa Mga gani, mga. paminaw siya. Mga. Kanang ni ang unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 33. Unsay nakasulat diya? Iglesia sa mga balaan o dili? Balaan ba na minggo sa iglesia? O dili iglesia sa Dios. Balaan lagi ng Ano may mabasa? Iglesia sa mga balaan, iglesia sa Dios. Ang kanang iglesia sa Dios, ang naa diya mga balaan. Basta Di sa mo unang ko mga Korinto. tanag na ba da mga balaan. Unsay mabasa niyo buda iglesia sa Dios o iglesia sa mga balaan? Maubot ang ingon sa Biblia nga Kala ko, direktuhan na lang ko. Unsay mabasa? Iglesia sa balaan, iglesia sa Dios. Mao lagi na ang iglesia sa Dios. Kung na context mo yan ang verse ba? Okay. Kung mo context ba? Kasama sa Ay, context. maramag nagkalisod Bubo, ka. manigil. Balik ka. Aning Mateo 16:18. Balik mo sa Kung naman ang gitukod ni Kristos Mateo 16:18, alang sa tibuok kalibutan o alang sa Jerusalem? Alang sa mudawat. Hindi mo kung mga nag-alang sa mudawat. Alam mo Alang sa tibuok kalibutan o alang sa Jerusalem? Timingan juga nga na ako dari nando ko sa Paminaw siya. opisina na Alang mo sa tibuok kalibutan o alang sa Jerusalem? alang lagi sa mudawat kaya Ay, wala dinasa ka mga nag-alang bas mudawat. Kaya di mo ingnon alang sa mudawat galing yawa na, pwede lang magpasakop. Alang na sa Jerusalem o alang sa tibuok kalibutan? Asa mabasa nga ni dawat ang yawa. Sige. Alang ba sa Jerusalem o alang sa tibuok kalibutan? Asa mabasa nga ni Ayaw dawat. ko pangutana kay nakatanya mo ko nimo. Asa mabasa nga ni Sumaga dawat lang. ang yawa sa iglesia sa Alang ba na sa tibuok kalibutan o alang sa Jerusalem? Alang lagi sa ni dawat. Ay wala lagi ko mangutanag para asa ba na alang ba nas mudawat o alang sa dili. Simple lang ba? Asa man ng iglesyahang gitukod ni Kristo para asa na? Para sa tibuok kalibutan o para ra diha sa Jerusalem? Ikaw ba alang him dawat ba Wala mo lagi ko balihag, wala mo ko mangutanag nimo para asa ka nang mudawat ba dili. Ang kutana ba? hindi na nga, Asa hindi na man nga. na sa Jerusalem na tama na sa tibuok kalibutan. Siyempre, kung mudawat ka di mapil ka na. Hindi ka Diba? mudawat. Hindi ka Kalawa na lang ko, sa tibuok kalibutan dili. Dili lagi. Dili sa tibuok kalibutan. Dili. Asa na taman? Alang sa Dili dawat. naman kayo matod nimo alang sa dili da alang sa tibuok kalibutan. Asa ra ni taman? Sige, dala. Akong basahon na. Sige. Akong Asa ra ni taman? Akong basahon mo sa taman. Dala. Yeah. Ito rin lagi, gi ko niya kahakan ng gisungutan na kagay kong palungon eh. Oo. Sige. Sige. Ikaw pa rin ang utan na. Daran to ba? Basa. Tas ko no. Matod sa Biblia. Kana ni. Ay, huwag tayo dyan. Sige, sige, puwalang bulo ini mo dia. Hello. Wala nasi bang record? Aw. Gani. Okay, ha, matod ya. O kining maayong balita mahitungod sa gingharian, iwali nga dos tibuok kalibutan. Ingon nga Sa tibuok kalibutan, ingon niyo mo ganina dili tibuok kalibutan. Asa may nagdugang tinuod, katong giingon niyo mo dili alas tibuok kalibutan o kanyang giingon dili alas tibuok kalibutan. Bastos man ay kay musa. Nasuko na kulungan na gani kay murag napiki ka. Pagay ka sa sakit. Di, klaruhan na lang ko kay murag. Kining maayong Ingon ka balita. ganina nga ato na sa taong ka. Basahon sa lagi nako. Ingon ka ganina nga dili di alas tibuok kalibutan. Kaya nagingon na dili alas tibuok kalibutan. Asa tinuod na nimong gingon? Kanang gingon sa Biblia alas tibuok kalibutan o kanang gingon nimo dili alas tibuok kalibutan? Basahon na first tiwaso nako. Huwat. Wa pa kay matiwas. Wata. Butla kay. Kabangin na imong katarungan. Ingon ka dili alas tibuok kalibutan karon may basahan din nimo sa Biblia nga alas tibuok kalibutan. Kuy, huwat tayo. Nagkabangin na. Ako na lang yung palungon. Kaya mo rin kapiki man. Ako yung naluwa ni mo. Basahon ako. Sige. Ay na lang. Mura kapiki yun. Na-record yan. Ay na lang. Kaya aram ma-upload na ko na sa YouTube. Kining maayong balita. Ay na lang. Kapiki na kayo. Nagkabangin na ka. Lisod na kayo. Pamatuod sa tanang kasuran. Ay na. Gasapaw-sapaw na ka. Wala. Hindi. Haglok. Sige.